Sa Lapu-Lapu City, duha ka mga batan-on samdan sa nahitabong rambol tali sa duha ka mga off-duty guard nga gikatahong nakainom. Ani ang report. Nagpaalim karon sa tambalanan kining duha ka mga batan-ong lalaki nga nanag-edad og 17 ug 18 anyos human mahiagom og mga samad dinunggaban. Ang 18 anyos nga biktima ang gikatahong naggrabihan o gikinahanglang mapaubos sa operasyon. Kini human gikatahong nagkarambol ang grupo sa mga batan-on sa duha ka mga off-duty nga mga security guard sa atubangang bahin sa usa ka pribadong establishmento sa Barangay Paho pasado alas 9 kagabi. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga gi-provoke sa duha ka mga nakainom nga mga off-duty security guards ang grupo sa mga batan-on nga nag-estambay sa dapit. Gipalit kini sa mga batan-on nga may resulta sa rambol. Wala ka bantay ang mga batan-on nga kaning usa ka security guard ay nagdaog hinagiban mao ning naigo gyud og dunggab ang kaning 17 ug 18 years old. Wa na ma-recover ang gigamit nga hinagiban. Apan arestado ang usa sa mga gwardya kinsa nagpaila sa alias nga Imbyong, 39 anyos. Matod ni Imbyong, didto sila sa Barangay Pahak nag-inom ug naagi lang sila sa dapit. Igo lang niyang gipangutana ang usa sa mga batanong nag-estambay apan kalit na lang silang gitabangan sa grupo sa mga batanong musobra sa napo. Gibong nami pagdaing lakaw namo kay manguli nami. Ikulata mi diretso. Sumbag ko dire nya pag magidakdakan ko bato. Ito nga, magay kaya akong nasagang, kaya dire mas naong dako mga bato. Ito nasagang na ko dire. Ito natagak sa akong tiil. Iya pang gipakita sa RTV Balitang Bisdak ang mga samad ug bunog nga nahiaguman ug nakapangutana kung nganong siya ang gipriso nga di man siya ang nanunggab. Nabalaka siyang mabaliun niya ang pasangil. Ako sang kakuanan, mamayon tawag magkita po nga akong mga kuan, kaya wak man ko gipamedical god. Wak ko gipakuan ba, basin og mabali noon. Maura po akong kuan. Susukad sa pagkahitabo, wala ka na pa-medical? Wala pa, ma'am. Gi-test ako, katura mga alcohol test. Apan matod ni Torres, rekisito man sa temporary custodial facility sa Lapu-Lapu City Police Office nga mapaubos una sa medical exam ang tanang dinakpan una kini mabalhog. Samtang gipasabot sa Lapu-Lapu City Police nga bisan pa man kung nakaiskapo ang kaubang off-duty guard ni Imbyong, pasakaan gihapon nila kini og kaso. Possible mapile ang kaso karon ug mahuman to og ang mga medical certificate sa mga katong samdan. Ipaila na to kaso kaning nadakpan og katong at large na to nga suspect. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.